Mao ni kuha sa akong mister guys. Ug mao ni among sudanon sa buntag. Dali-dali. Giingon nila nagpikas nga isda guys. Ay pa on kuno ni. Kinahanglan gyud nga magpuna jud ka guys. Tagaan dyan mo oras kung dunay mga gisi sa pukot, imo dyan ang anamon og trabaho. Mo nang gibuhat ni Mr. guys, kay giagian ko na nagpawikan. Iyang gipunaan. Bunda pang sayo guys, ni uli na sila. Ag ila ko ng pukot, hugaw ko no, so ila jud ko no ning hugasan. Dahang kaing lumot guys, dagahang gikuso-kuso ni Mister. Kay aron mawa ang buling. Kay kung ang pukot good guys, kung daghan na kaayog lambog, matumba naman ni siya inig tak-tak dito sa laod. Dili na ni siya mubarog. Maghigda na ni siya, so di na siya ni kadakop og isda mo ng hugasan hinluan. Parang og pagkahapon andam na ni. Ibuwad ni kariyo nimo sa adlaw. Imo ni siyang init-initan, di gud palabian guys. Imong initan, painitan sa adlaw, pagkatatod imong kayon guys. Kay mga tangtang naman ang iyang mga lumot. Inantigo po niyang pag-atiman og pukot guys. Imo jud ni siyang tanaawon kung unsa joy angay nimong buhaton. Kay dili kay pataka lamang ka og dumping padaplin sa pukot, kinahanglan imo jud na siyang hugasan. Sa di pa nimo ibalik siya sa maong sakayan. Kauban ni Alex guys, ni Mr. Og sa amo ang amigo, niya sila sa suba pagkakaron. Gahusay sila guys, gakay og pukot. Kini mamukot ay guys, dili pud lalim ning magkontag pukot kay labi naghawakon. Sakit pug hawak ani. Dili maayo pud sa mga hawakon ang atiman og pukot kay di gyud mo tulin. Sakit jug hawak. Pero kaloy si Mr. guys, wa dyan mo siya gipamati. Kaning paghugas og pukot guys, wa jud ni ipiyal ni Alex o sa akong mga anak, siya jud mismo mo pa hugas ani guys, kaya pamayhanaw lagi ni mga bata og pagatiman og panagat. Mo nang siya jud nangunay ani og hugas. Amo ni yang isda guys, gamay ra hinuon pud ni mga 2 kilo tani tulo. Mo rin lang kuha guys kay matud palagi sug. Bisan og sug kay di man kita mutaga mulaod man jud ta kay mamay atong panginabuhi. Hinluan ang sakayan guys kay aron di malata, hugasan. Mo ni trabaho ni Alex. Pagkahuwag ta na ning pukot ani, iyan na ning bubuan og tubig kay awason ang
mga lambog. Kung mahimo gani guys, iya paning sabunan kay sapa man eh. Mabitang kasagaran mangwasos og pukot ani jud sa sapa. Ako ani guys, wala ko mutabang ani kay mag-atiman ako og pamahaw or kape. Kay di lang ko mag-apil-apil ni guys, ako na lang mag-atiman nila o unsa ilang kinahanglanon. Kay aron mutulin po ni sila guys. Nagisugdan na ni Alex o guwaswas ang sakayan guys. Di man moangay si Mr. og hugaw. Hinluan man si Mr. guys og partig mga panagat, mga sakayan. Amo na ni among sudan sa pamahaw, mo ni among gibilin, dagko man ni kaadyo. Ang laganan ko ani guys kay bantok og unod. Ang gusto gani ako ani guys sabon pero siya man niingon nga uno-uno ni panakutan. Kay mo angay kun siya ginon-on di natuman jud siya guys gi-on-on. Matod po sa istorya sa karaan ani guys, doon ay magtiay nag-away aning parte sa isda nga pikas, kay asa ko pikas ani. Nang mabugho ko asawa ani guys, kay agpikas ko gihatag ni Mr. sa laing planeta. Mo na nay trabaho ni Mr. guys kung dunay dakong gisi anamon jud na niya og tapak. Kay matupan niya giagian ko na ni gabi og pawikan. Mo tong nauga-uga naman iya ning gi anam og hinlo. Kay sa itong pasagdan na lang nimo guys malata man. Tapos iabot kag katapol kay wa na puro na buslot. Mo nang anamon ni niya guys. Puli-puli naman pud ani kung matikod ko nga magparok ni si Ja, ako na pimupuli ani og puna. Kay makamaamong kumupuna. Pero kining aktuha guys, nilakaw ko ani, doon ako yung mga lakaw. Siya rin nagkuan ani ga puna. Kay ni-excuse man ko, doon ako ilakaw ani importante. Muna ako siyang naabtan na ingon ani na ang sistema sa iyang pagpuna ron. Dili trabaho po tapulan ning pukot guys. Kinahanglan jud atiman nun. Usang banata ra ning nagisi guys. Idusmuan lagi ang taon o kanang pawikan. Pilar gud tay nylon ani 4 maning nylon ani. Unang makuan jud ni pawikan maagian ra jud. Dali ra kay magisi guys. Sa dili pa na ako tapuson ning maong video guys. Nagpasalamat jud ko sa akong mga viewers. Shout out na lang ninyo og kinsa mo. Nagpasalamat ko ninyo guys sa wajoy puas sa pagsilip sa akong mga videos. Og utang ko ni ninyong tanan. Og ako manghinaot guys nga agwantahan lang jud ninyo silip pag akong mga video og kinsa pa tungo makailan na sa hingpit. Makaswito ra jud mo og mutan-aw mo sa ako ang mga video. Og nining tama guys, magpasalamat ko. Bye-bye!